malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao. Uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa magpasalamat nga sa makausap pa inyo magipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan. Ang atong sugilanon karong hapunan naguluhan og among balay. Ang atong Pinoyanan importante kay bahin sa atong kinabuhi. Gikan sa atong pagkabata ngadto sa atong pagtubo, ngadto sa atong pagkaulitaw, pagkadaga, pagka matngona og responsibilidad pagsugod sa atong mga pamilya hangtod na sa pagbiya nato sa atong mga ginikanan pagsugod sa atong kaugalingon nga profesyon o trabaho o panginabuhi o eventually pagsugod og atong kaugalingon nga mga pamilya. Minyo na ta ang uban mga puna pero naay mga pamilya nga usaray bay gikan sa ilang pagkahimugso hangtod na sa ilang pagtaliwan manag usara ka Pinoyanan ang ilang gipuy-an ug kanindot ka sa ilang memories no niana maong Pinoyanan nga mao nang baya bang ilang namatan og buot nga mao nang baya nga nidako sila ni lambo sila ni nakahimo na silang profesyon ng retiro na sila mao lang gihapon ang ilang Pinoyanan. Ang Pinoyanan gihulagway sa mga makinaadmanon nga labing importanteng kabahin sa atong panungduman. Ang atong pagtan-aw sa atong kinabuhi dako kaayo og labot ang atong Pinoyanan. Mura siya mahimo bitang base, mura siya mahimo bang haligi nga atong tan-awon diin tagikan asa ta padung unsay atong padungan, unsay atong dangatan, unsay atong makabot, unsay mga damgo nga atong maumol. Ang Pinoyanan saksi sa atong vulnerability sa gagmay pakitang bata sa dihang giatiman ni matuto ta sa atong mga ginikanan wa patay na kamauhan di pa ta ka mao mukaon di pa ta ka mao nga mututoy di pa ta ka mao nga manikay-sikay sa atong kaugalingon ang atong Pinoyanan mo saksi giunsa ito pagtukaw sa atong mga ginikanan pag matuto nato pagtudlo nato pag agak nato pag subay sa labing una natong lakang sa labing una natong sakay og bisikleta sa labing una natong mga pagsuway sa nakalilain ng mga aspeto sa kinabuhi. Ang Pinoyanan mo'y nahimong saksi sa atong kahimsog, sa atong kabaskog, sa atong kapiskay, sa atong kadasig sa kinabuhi. Ang Pinoyanan nahimo sang saksi sa atong mga balatian, sa atong kaluya, sa atong pagkahagsa, sa atong mga kapildihan, sa atong mga kapakyasan, sa atong pagpanluod, sa atong mga kahimangod, sa atong kalibog o kahingawa sa umaabot. Munang tagsa-tagsa nato dunay kalibuan ug usa ka mga sugilanon mahitungod sa atong mga Pinoyanan. Tuguti nga kami ang mupakati ug hinaot nga inyong dasunan sa inyong kaugalingon ng mga sugilanon sa inyong mga balay, sa inyong mga Pinoyanan. Ako daghan kay ko og Pinoyanan. Natawo ko sa Sabang sa Palumpon, Leyte. Nakakita ko sa Pinoyanan nga akong natawhan sa Sabang. Dako na ko. Diyang nag-reunion ang among pamilya dito sa Palumpon, Leyte. Pila ka tuig ang nilabay. Trabahan din ako sa ABS-CBN. Doon na mga apo ang akong mga ginikanan. Kaya nanganak naman ang akong mga pamilya sa akong mga igsuon. So, wa jud ko'y memory sa gamay pa kong bata dito sa Sabang, sa Palumpon. Nakabalik kong sunod dito sa Sabang, human sa bagyong Yolanda. Kaya usaman sila sa naigo sa bagyo, naghatod daw mga relief goods dito sa Palumpon, sa Leyte. Sunod na akong Pinoyanan, gikan sa Sabang, nagkamatngon ako og Sabang Palumpon. Ang sunod na mo Pinoyanan nga doon na ako'y buot dito na sa Maramag, sa Bukidnon. Dito ko na grade 1 hangtod grade 3. Ang amo Pinoyanan dito sa Maramag, Bukidnon, dool ka istaytayan sa poblasyon, dool sa lungsod ba, sa kinapusoran sa lungsod sa Maramag. Unya, nag-abang rami og bay. In fact, katunga ra sa bay ang among giabangan. Duha ka andana nga bay, ang unang andana mo'y amo, ang mga tag-iyas bay dito sa ikaduhang andana. Silang Noygorio o silang Sidang. Unya, ang panginabuhi ni Noygorio na siya na sila ikananan, silang Sidang mao'y magluto, niya si Noygorio,
adto mo hapit dito maniudto ang mga truck nga sa mga troso. Unya iyang samtang maniudto sila, muhangyo siya nga iyang panitan ang mga troso. Kaya mo magkinahanglan ng mga panit sa troso. Unya ang panit sa troso mapatibagaa mo iyang bughaon isip mga sugnod, isip iyang ibaligya, isip sugnod. Daghan pa man kayo magamit ang mga sugnod sa una. Wa pa may LPG atong higayuna. Sunod na kong Pinoy-anan, dito namin sa isla sa Batalyon, sa lungsod sa Mandog, sa siyudad sa Davao. No, hindi lungsod sa Mandog, Barangay Mandog, sa siyudad sa Davao. Mura to siya staff house, ipanag-iya sa mga abuitis ang asyenda, sila sa tag-iya sa mga staff house, niya isip manager sa asyenda nga kung papaw, kaming mga sakop siya pamilya, magiging papuyo dito sa staff house. Pero doon rin mas dako nga bay, nga murag rest house sa mga abuitis, dili may makataak dito para rato sa mga abuitis. Bisag wa sila diha sa isla, why makasud dito nga mga trabahante, why makasud dito nga ubang mga tao aron pagpanalipod sa privacy sa mga abuitis. So kami diri magpuyo ang among staff house. Ang staff house, I think dili siya staff house gud now, murag siya bahay gyud, duha sa kaandana ang bahay. So dito mi nang sugod og kadagko, so gibutangan na may og gibahin-bahin na may og mga kwarto. Yeah. Dito kung baya una naka ngano sa tusipon say na sold sa kung nga tungod kay taas ang bay, gusto kong matog sa atop. Yung gipasagdan dasad ko sa akong mama o sa akong papa, dahil ilagod kong ibadlong pero wa sa ko magpatuo. So nangayo ko gamay nga banig, kanang igo pa lang ang banig makapoto sa unlan og habol. So akong banig na unlan og habol siya. Niya ako to lukuto ng banig, inighuman ako og katog kagabi na moingon na sad mo kumidyahan ako sa kong mama, o niya na ang bakwit, asa naman sa matug ang bakwit ron? So, asagaran ato ko matug sa atop sa second floor, kay ang among second floor na ay siya bintana, o niya, mahimo ka mo kanaog sa bintana, malakang balang nimo ang bintana, dili siya kahabog, o niya, kuha na kining atop bitaw nga, maayo kay pagkabutan niya, duol sa among, dako kay punuan sa santol nga bangko, no, tamis kaayo. So ato ko dito, mo, akong bukharon ng akong banig, niya, ito ko matug. Unya, og doon ay sa libo, kalit lang uguan, ako lang sa hipuson akong banig, balik na sa kong suod sa among bahay, kay abri naman ang among bintana, total, asyenda man to, guardiado man, so wagi peligro. Nga, isla pa jud, why peligro sa, wag kayo, safe kayo mong paminaw adto. Of course, na mahawa mi dito sa dihang, gikasungi sa kong amahan ang iyang mga trabahante nga Muslim, o mo ito'y pagsugod sa Moro National Liberation Front, MNLF. Human minibiya dito, ipagsunog na ang daghan kaibahin dito sa Mindanao. Ang sunod na mo Pinoy-anan, nakabalik na mi diri sa Sugbo, pero stopover ang amon yung destinasyon Leyte. Dito na mi sa Tabango. Sa Leyte, doon na sa mi staff house na sa dito sa asyenda sa mga asnar. Sa Tabangon Diot, sa Leyte. So, isip manager sab sa asyenda sa mga asnar, dito sa Puyo. Ang akong amahan, uban na mo mga sakop sa pamilya. Unya, kung kahibaw nga nung kalit lang nawa akong amahan dito, maybe ni dalhin siya og trabaho or doon na siya panagsungi sa management, wa gyud may magkasulti sa akong amahan nga may tungod niadto. Pero murag kalit kayo mo magkabalhin kay gikan sa Tabangon Diot dito noy puyo sa Tabango proper. Murag sa poblasyon ba sa Tabango, niya nag-abang na lang mi og bahay. Ang bahay nga mong giabangan, duha gihapon ka andana, pero mura bitaw og kining apartment bitaw nga mas simple ba, murag mga plywood lang ang mga bungbong, dili gid siya simentado. Ito simentado ang saog, unya dunay hagdanan pa doon sa ikaduhang andana, pero ang ubos anha mi diha mangaon, anha diha ang kusina, dito magluto niya murag akong mama murag dunay gamay nga tindahan, pero ko kahinumdum nga naninda mi dito sa Tabango proper. Unya among tapad mga tindahan, na yung mga tindahan niya sunod na mo na siya nag-abang nga laing pamilya. Unya luyo sa among Pinoy-anan ang basketball court sa lungsod. So tanang mga liga sa basketball dito, motong na announcer ko og basketball kun doon mga liga-liga dayong piyesta, paapilon ko dito ko nagsugod og gamit og mikropono, nag-announcer ko og basketball nang blow by blow nga kining pag-announce basketball, kinsay na dribble, kinsay naka-shot, kinsay naka 3 points sa una, 2 points pa to, kinsay na foul, kinsay
gisubstitutan kinsay girelibuhan na magdudua. Mao to sa Tabango. So sa Mandog grade 4 hangtod grade 6, sa Tabango first year hangtod second year high school. So duha sa katuig dito sa Tabango. Unya pag third year na ako diri nami sa Talisay. Ang among Pinoy-anan na Nicho Pamping, ang kamagwangang laki nga igsuon sa akong amahan si Panfilo Lastimosa Senior. Na inila kaayo sa Talisay tungod sa iyang pagka-leader ni Sir Hing Osmeña sa una, unya sa iyang pagka handwriting analyst sa National Bureau of Investigation. So daghan kay mga kaso sa mga election protest, mga gi-forge nga mga dokumento kadtos Nicho Pamping mo'y tawgon ug mao siya himuon nga saksi o testigo sa mga kaso sa korte. Dako kay itong iyang bahay dito sa Barangay San Isidro, kanang tapad gyud sa Santo Niño Village. Ang ako nahibaw-an karon gihimo na siyang galingan, murag napalit na og sa kanegosyante na Filipino-Chinese niya gihimo na nga galingan. Pero sa una, dako kay nang bahay ni Nicho Pamping, daghan kay mga prutas, daghan kay mga punuan sa prutas, na ay mga chicos, na ay guyabano, na ay kaimito, na ay of course mga punuan sa saging, sa luyo, na ay Santo Lars. So pero na tisa, na atis, daghan kayo. Pero mga chicos, doon ay grapes. Doon na pa ito sila grapes. Pero wa man mi ka maintain sa grapes, wag ito kabunga ang ilang grapes. Pero ang mga chicos, as kang daghana, guyabano, has kang daghana guyabano dito. So mao to kang Nicho Pamping. Samtang dito mi nagpuyo, nag-eskwela ko sa Talisay Malayan Academy sa 3rd year o sa 4th year high school. Dako kay itong mo ito kinadak ang bay na among napuyan ang katumbay ni Nicho Pamping. Unya, lapad kay ang ground bitaw nga bisag gugod-gugod pa mi magsuon, dili na mo na mo lukop tungod sa kalapad sa iyang nataran sa maong Pinoy-anan. Why ni hit ang space sa maong kinural. So buwag mi sa ubang mga silingan, dunay koral ang iyang Pinoy-anan. Ang among atubangan ang dana gyud mismo sa San Isidro sa siyudad sa Talisay. Sa dihang nakahukom ang pamilya Nicho Pamping nga ibaligya na ang bahay, moto ang negosyante na galingan mo ay nakapalit, nibalhin na sad mi dito namin sa Vergara Village at Bangra. Ang bihas lang jutay sa among Pinoy-anan sa Vergara Village, mo itong Pinoy-anan ni kanhi Talisay City Mayor Delia Chu. Dool mi dito nagpuyo sa Vergara Village. Nag-abang na lang mi dito. Unya, dili nasama kadako, di nasama kahamugaway, pero nasakto rami. Kaya ang among ubang igsuon, ako ubang igsuon dito mas Manila, dito man sa uban namong mga parente nagpuyo. Kami, I think kami rang bimbot, among kamanghuran mo ikuyog dito. Kaya pagkahuman dito, ang akong papa nabalhin na sad og trabaho dito sa Sagbayan, sa Asyendas mga asar sa Sagbayan sa Bohol. So kami nag-abang na lang ni. Kaya nag-eskwela naman mi sa syudad. Ako nag-eskwela na ko sa University of San Jose Recoletos. Si Bimbot, I think, ipatiwas sa eskwela dito na sa St. Nicholas Academy. Unya, akong duha ka maguwang, si Boy o si Cecil, nagtudlo na. Ikuha isip nga magtutudlo sa St. Nicholas Academy. So kaming upat nga magsuon dito na usa ka boarding house. Yagid sa Esquina, Lacandula o si Padilla. Antod karon maka-memorize pa ko, makahinumdum ako sa maong boarding house. Nakaduaw sa Pinoy-anan sa akong mama o papa, kay sila raman duha dito sa Sagbayan sa Bohol. Ang ilang bahay dito sa Sagbayan Bohol, kanang itong typical nga bahay sa bukid. Kana bang murag tibuok bahay, way mga bungbong, mura siyang bodega, pero tungod sa akong mama, nahimo na siyang bahay tan-aon, so doon na siya mga tabil-tabil na lang, butangan lang gamay kay division, murag kanang nipis kay nga plywood, ang gihimong division, so mura na gid siya og tinuod nga bahay sa sud. Pero makahibaw ka nga, murag bodega raman gito, nagihimong Pinoy-anan sa akong mga ginikanan dito sa Sagbayan sa Bohol. So mo na, nakaihap mo, pila na ka Pinoy-anan nga akong gipuyan. Ang labing halandumon nga bay para nako, na halandumon in the sense nga makamemorya pa ko sa forma sa bay, kadtong among bay sa Tabango proper. Kay, mura na kong third year o fourth year first year o second year high school, so doon na ko ikabuot, makahinumdum na ko. Suod kay mi dito sa mga bata sa among mga silingan na gikas buntag hantod udto hantod hapon, muramig magsigduwa ba
Mag-eskwela mi pero in between magduwa. Unya igawas na mo sa eskwelahan, magduwa na sab. Sa di pa mi manihapon, magduwa na sab. Inig humag, inig panihapon manguli, inig humag panihapon, magduwa na sab. Unya panawgo na lismang among mga ginikanan nga pakatulgo na kay mga eskwela na sa dinhi kaugma. So ingon ana nga matang sa among kinabuhi dito sa Tabango, ang among Pinoy-anan dito dili gyud siya komportable na kupariha atong mga staff houses nga among gipuy-an uban sa mga abuitis ug sa mga asnar, pero nakatug may tarong luwas sa among pagpuyo, man may mahudlat sa among pagpuyo. So motong ang nakahatag na kong konsepto nga ang Pinoy-anan dili ang luho, dili ang kompleto sa appliances, dili ang hayahay, kundi ang comfort, ang safety, ang kaluwas, ang sense of security. Ug labaw sa tanan ang sense of belonging. Na nadito imong papa, nadito imong mama, nadito imong mga igsuon, unsa may kadaot nga mahiaguman nimo. So murag ingon ana. So sa kaniadto pa nga para nako dili importante ang space, dili ko particular kun apiki ba ang luna, gamay ba akong kwarto, dako ba akong kwarto, doon na ba akong kwarto, adto ba akong matug sa sala, adto ba akong matug, wala na siya dili na ina na kay importante nako. Mao to nga sa dihang na balhin nami og puyo og boarding house na ang among boarding house sabi lain ako mahinungdan sa boarding house ang tag-iya na mga Orais nga taga Leyte. Unya ang among boarding house naa sa second floor. Ang among bintana makita namo ang kinatibukan sa Lacandula Street ug ang kabahin sa Sipadilla. Ang boarding house mismo naa sa eskina, pero ang among kwarto dili eskina, naa sa sudlunon nga jutay sa boarding house. Pero makita namo ang dan sa among bintana. Unya, duha ra ka higdaanan sa among kwarto, upat mi ka buok, duha ra ka higdaanan, double deck. Ang naghigda sa ubos si Boy, among kamagwangan, ako mo'y naghigda sa taas. Unya, sa laing bed, ang naghigda si Cecil, ang among bugtong igsuong babae, sa ibabaw, among kamanghuran na si Bimbot. So, mo to ang mga manghod mo diri sa ibabaw. Pila sa mi katuig dito na hangtod ko graduar sa University of San Jose Recolotes, dito mi nagpuyo sa boarding house. Unya kumon ang kusina. So si Cecil ang tigluto namo adto siya nami gamay nga stove ibutang sa dito sa kumon nga kusina. Unya stove ba to or LPG na ba to? Murag stove pa. Wala pa man to LPG tiyali atong dekada 80 diha na ba to? So maglutos in dito ipangao na manawag siya namo mag-buzzer lang nya nami murag nami code ba sa buzzer nga amo na tong buzzer kay ubang yung mga borders mag-buzzer man sad. So nami code nya mga naog naming tulong nga mga nami na common ra sad ang mura og kan-anan. Usa duha ra man dito ka lamisa. Unya sa usa ka lamisa masud ming upat, dili kayo daghan ang lamisa, masud ming upat, so turno-turno inig human og pangaon sa usa ka pamilya, sa usa ka kwarto kami na sad. Unya paspas mi mga pangaon kay nanon si magsulod nga mangaon kay pulos man mag-eskwela, pulos naman matrabaho. Komportable ra gyud kaayo mi. Pero karon looking back mo ka kaapiki atong among boarding house. Usa ra mi ka kwarto nya upat mi ka buok. Wa gyud reklamo. Huwag yung ko dungog o reklamo sa akong mga maguwang, huwag magreklamo akong manghod. So may kami maka-train sa among mga ginikanan. Hangtod nga, ni-graduar kong San Jose, nakatrabaho na ko, kung mo ito gasugod na migbuwag-buwag o puyo. Kaya doon na may mga pamilya. Si Boy, naminyo na, si Cecil, dito ng Manila, dito na siya sa among parintis Manila. Si Bimbot, I think nipuyo na lang sa bahay ni Boy, kay minyo naman si Boy. Ako, dito na ako nagpuyo sa DYLA. So kanang DYLA, nahimo na ako Pinoy-anan. Diha ko matug, diha ko trabaho, diha ko mata, diha ko magpahuway, diha ko mukaon, diha ko magtrabaho sa DYLA for pilasad ka tuig. Diha ako sa DYLA, sa ilaran, sa istasyon lagi ko nagpuyo. And then, sunod ako boarding house, Pasil na. Dito na sa Mahayay sa Pasil. Mautong na, diriyot may masunog.
Unya dito ko kasuway nga og manghipos diay sa sunog, di na ka mahilultol ang giitsahan akong sako sa tagbay. Nasud sa akong sako pero pila ka minuto sa akong libot-libot sa akong kwarto, usa ra ka sapatos wa gani Paris tungod sa karatol na tuol na kayang kayo na mo. Pero wagin may masunog. Pero ang amo silingan nga bay mo antay nakanan sa kayo. Human dito sa akong boarding house sa Pasil, doon sa kailaing boarding house, kato sa Pasil ang nag-iya to si Ison Maranga Veloso na nahimon ako suod nga higala sa DYLA, nakauban ako trabaho og sa DYRF. Unya dihang nabalhin ako og trabaho sa DYRF, dito nakupuyo sa boarding house sa Camagayan. Doon ako yung boarding house diya sa Camagayan. Duol kaayo sa main campus sa University of San Carlos. Sus mga napo-rete kalakang USC Main na gikan sa among boarding house. Mga orais gapit tag-iya atong mga boarding house. Diha gyapon ko nila gibutang sa second floor. Ako na lang usa sa kwarto. Dili gud na nakadako ang kwarto pero ako na lang usa dito sa kwarto sa boarding house. Unya ang akong abli na ko sa akong bintana sa akong boarding house, ako makita ng kapilya sa Barangay Camagayan. Pero sus sa kapilya makita nimo mga commercial sex workers na naintawon sa mga ligo, mag-andam silang kaugalingon. So makakita kag di mauusahay pero mututok lang kas kapilya aron dili ka masaag sa tarong na agianan. Human sa akong boarding house dito sa hantod nakatrabaho ko DYAB. I think dito ko sa DYAB dari pa man sa Leon Kilat. So dito gihapon ko sa akong boarding house. Bisan pa ang trabaho na ko og DYAB kay DYAB ug DYRF duol ra man kaayo. Giuwang raman og duha ka eskina sa Land Bank o sa DBP. Mao man ang mga bangkuha nag-uwang sa DYRF o sa of course ang Santo Rosario Parish. Unya dito speaker sa DBP dayon ang ABS-CBN na. So diha pa ko hantod nga nibalhin ako og lain nga boarding house. Ang sunod nga boarding house akong gipuy-an diri na sa Andres Abiliana. No, nakapuyo pa ko diha sa Sosa Compound. Kana bitaw napapanag tourist dynasty Inn diha sa Barangay Capital Site. Modesilia ka diha na ay dito sa dead end naa dito dako kayo nga compound sa mga apartments, mga boarding mga dormitoryo. So nipuyo ko dito sa Sosa Compound sud sa pila sad ka tuig. Niya ako silingan dito ang katong gwapang reporter sa DYRC sa una si Florence Baisa. May akong silingan dito, border sa siya dito. Unya human dito moto kami Florence magadungan mi kay duty siya og kadlawon sa DYRC, duty mi sa kadlawon sa DYAB. So magdungan rami og gawas sa boarding house. Niari na mi sa gawas manakay sa diri nas may Osmeña Boulevard. Igawas namo makasakay na mi og sakyanan. Nya human dito naka suway na sa boarding house sa may Andres Abiliana. Kanang tapad yun sa Pinoy-anan sa mga Cuenco. Buhi pa ni ato si anhing kongresista to ni Cuenco diha sa tapad sa ilang bahay. Doon ako boarding house diha. Kadto ang akong boarding house kay doon na naman ko arang-arang nga sweldo, aircon na to akong boarding house diha sa may Andres Abiliana. Usa to sa labing luxurious na akong accommodation sa pagsugod na nako og pantrabaho, sugod na og dako sa igo-igo na ang akong kita para sa inadlaw nga mga panginahanglan. Unya ang akong mga ginikanan dito na puyo ni Boy sa Lapu-Lapu. No, dunay bay ang among kamangguangan dunay bay sa Barangay Paho sa Lapu-Lapu hantod na nakatukod gyud sila ilang kaugalingong Pinoy-anan sa Barangay Gunob, luyo sa Mergent Ice sa Gunob sa Lapu-Lapu. Og karon hantod karon na ang ilang Pinoy-anan ni Boy og ni Lisa diha sa siyudad sa Lapu-Lapu. Pero ang ako karong dito namatay ang akong papa sa bahay ni Boy sa Lapu-Lapu City. Ang akong inahan karon naa sa among kamanghuran nga si Bimbot na sa Barangay Basak sa Pakpakan sa Basak. Sa iyo na kay tultulon luyo ra sila sa Mactan Doctors Hospital. So sa akong fondest memory sa nagkalilain daghan kay mga Pinoy-anan nga akong napuy-an ang sense of security. Nga, bisag unsa ako kakapoy sa akong trabaho, igabot na ako sa akong Pinoy-anan, boarding house man, ako ramang kwarto sud sa istasyon,
makapahuway gyud ko. Jud ko'y problema o katog. Kana bitaw di ka makatog kay dunay naghasol sa imong una-una. Wag gyud. Ini dapat sa kung unlan betso na ko katog. Wa jud ko'y problema hantud karon. Bisag magkape pa kung anong sungugod ko ni Iris nga magkape ka o gabi iti di ka makatog. Ang ako itubag sa dilang hours kay limpyo man akong konsensya. So clean conscience man, di ba? Nisulti sa Korte Suprema nga maoy labing nindot nga makapahuway og tarong, makatug og tarong ang usa ka tawo. Nakalimtan din ako pagtrabaho sa nakong DYRF, gipapuyo sab ko nila sa DYRF og pila ra sa to ka buwan hantud wa ako kaagwanta kay latayan naman ko mga ilaga kay daghan man kay itong mga tahok ang DYRF kay sila may nagpromo adto sa katong propagation sa mga baktin, manghatag silang baktin. Of course, manghatag sila og tahok. Yung mga tahok may kinaham sa mga ilaga. Yung daghang kay ilaga sa University of San Carlos. Sus, mga ilaga sa San Carlos, mura ka na kay iring. Yung mo yung magdatay-latay na ko, samtang matug ko mo ito nga, nahangyo na lang ko nga, mag-boarding house na lang ko, kaya di na ko kaagwanta nga latay-latayan ko o ilaga samtang matug. Gawas sa sense of security kanang bitong makahibaw ka nga this is only temporary. Puyo ko din kay gusto ko nga makatigom, gusto ko nga makapundar para sa akong umaabot, makatabang sa akong pamilya, makapalit sa akong mga inadlaw nga mga panginhanglan, mapuslano ning akong trabaho, nakatabang ko sa akong trabaho, nakatabang ko sa mga tao, nakapahibaw ko nila kung sa mga panghitabo sa palibot. At the same time, nikita ko, doon ako'y income, doon ako'y lehitimo o limpyo na panginabuhi, nga wa ko makalapas sa balaod, wa ko maglapas sa katungod sa ubang mga tao, wa ko mamintaha, wa ko manika sa akong employer, akong gibugtian o tiunay nga trabaho ang suhulan o mga benepisyo na akong nadawat. So murag ingon ana ang akong feeling sa katungdagan kay mga Pinoyanan na ako naagian. Ang labing unag yung bay na ako yung matawag na ako or ako siya nagpalit jud ko, nangutang jud ko hantod na impas na ako ang bay kadtong among gamay in town nga kondo ni Iris diha sa Raja Town Homes sa Barangay Pagsabungan sa siyudad sa Mandaue. Pagtukod adto kuha naman, kada bang hinimo na daan, pero bare. Ikaw na mao'y mo furnish, ikaw na mao'y mo pintal, ikaw na mo butang sa finishing, ikaw na mo palit o lamisa, mga lingkuranan o higdaanan. Bare agad ang unit nga ihata na among gipalit. So, managhigugmaay pa ming Iris, plano namin nga atong yung puyo kung magminyo namin, dito o na ami kasabot nga tigpintal, igadto nila sa unit, kinantuasan ni kay kami may nagkupot sa Yahweh. Unsaon na pagsuod sa unit kuno mi. So, magsabot mig oras, mga tuming Iris, samtang magpintal sila, mga on mig skyflex, samtang magtan-aw sa o maabot namo nga Pinoyanan. Unya kasabot na sa namo tig tiles. So, samtang gitrabaho ang tiles dito sa ming Iris, magdasas sa Iris ayan bugnaw tubig na gini si Dr. Iris o bugnaw nga tubig sa una pa. Ikaw ro nakasunod si ambisyon, no? Na sa kay ice. Unya magdasat siya og snacks, nya papilo sa lumog snacks sa mga panday og ang mga so dito ko kasinati og nagkalilaing klase sa pintal, nagkalilaing nga klase sa tiles, kanang nagkalilaing nga mga paagi sa pagpapilit sa tiles, sa kayang among bungbong nagloud man. So ang tigpintal in town na problema unsaon nga ma-level ang pintal aron nga nindot sa siyang tanawon. Si Iris man nagbuot sa mga kolor. Mao nang di gyud mag-away ni Iris kay siya may magbuot kung sa kolor sa among mga pintal, sa among Pinoyanan. Gikan pa sa radya hantod karon diri sa among Pinoyanan sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Sa diyang nagtukod nimi aning among bahay karon, kaming Iris wa mi katultol sa lote. Kaya si Iris iya maning lote gipalit ni sa iyang igsuon, sa iyang magawa nga laki nga namatay na taon si Jay Hacosalem. Huwag kahibaw sa Iris, diin mahimutang. Iya lang nahibawaan nga ni aras sa Bukirang Barangay sa Kasili, dool ras bahay sa iyang maguwang. So pag iyang gikontrata, iyang pangumangkon si Dojo Hacosalem, pagtukod na sa bahay, sa diyang niingon na si Dojo, magtukod na na Tita Aj. Ari na mo, kay magbuhos na ta. O kining magbutang na bitawan ng groundbreaking ba
Nya, na may mga pangadji. So, ingos Iris, asa man nadapit daw. Ingos dojo, wa mo din katultul sa inyong bahay. So, gitultulan mo sa ning dojo diri sa among bahay. So, pag abot na rin ingos dojo, wate ihawon. Ingos Iris, magkuptanay lang may kamot ni Leo, mag-out of father lang may. So, nagkuptanay may Dr. Iris, unya, nangadji may out of father, samtang naglakaw-lakaw diri sa palibot ining atong gitukuran na sa atong Pinoyanan. So, doon yung magic ang atong mga panimay. Mura siya repository sa tanan atong mga memories. Ang atong Pinoyanan na nahibaw sa tanan atong mga tiniguan. Ang atong mga Pinoyanan maoy nakahibaw sa atong tinuod nga pagkatao. Kanang gipresentar nato ngadto sa gawas, posibleng dili na mao ang tinuod atong panagway nga nakitaan sa atong mga panimay. Munang bililhon kaayo ang atong mga panimay sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. O kung doon na kay Pinoyanan, kahibaw ka nga doon na kay kapaulian, kahibaw ka na doon na kay kadangpan sa imo ng kakapoy, sa imo ng panahon kinahanglan na ka nga matuog, kinahanglan na ka nga mo recharge, kinahanglan na ka nga wa na kakasabot diri sa mga panghitabo sa gawas, doon na kay kadangpan, doon na kay kadaganan na Pinoyanan nga makasabot nimo, nga mo manalipod nimo, mo hangup nimo, o padayon nimo, o pasilong nimo gikan sa mga hulga sa uwan, sa init, sa mga pagsuway sa kinabuhi. Kamuon sa inyong mga sugilanon ug mga handumanan sa inyong mga Pinoyanan. Palihog i-share diya sa atong comment box aron nga masumpay nato ining among sugilanon, among balay nining dayong kilong-kilong. Uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong padayon nga pagsubay, pagsalig o pagpaminaw sa atong panahom dayong kilong-kilong. Daghang salamat, CB girl.